Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nini, taga Banilad, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagtrabaho, isip usa ka katabang. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw di ang girecommend nga puli ni Daday? Oh, sir. So, klarohon lang na to ha. Ang imong sweldo kay 5,000 ang buwan. O karon dili lang maghug sa imong SS o unsa kaya. Himo na kung 6,000 ang buwan. Okay ra nimo? Size meal, sir? 6,000. Kay kung dili ka okay ana, mangita na lang kog lain. Sige na lang, sir. Nagkinahanglan kay kong trabaho ron, sir, oy. Oh, sige. Pirmahin lang ning kontrata nga kinahanglan gyud. Nga at least usa ka tuig ka nga magserbisyo namo. Sige, sir Roger. Okay na. Nakahuman lang gid ko sa tanang trabahoon. Nini, Sir. karon dayong Huwebes Santo ba? Manglakaw ming tanan. O bakasyon mi. Oh, sige, sir. Pero kining, sir, pwede ko mo uli sa amo? Sige. Basta make sure nga mabalik ka ni Domingo. Salamat kay sir. Ay ganiti kay tugtan kasi mong amo nga pauli no. Oh, kayo wa man sad sila sabay. Ko patugtarong dong ha. Ay pagpakusog pa dagat yoy. Hawan bitaw ang dan. Te, nairo ka nila bang? Recorded by X Thunder Gaming. Nadisgrasya gyud mi atong pagkaulia. Na-admit ning duha sa akong igsuon ug mihangyo ko sa akong amo nga mangutang ko niya. Unya, Kamay ra gyud nga ako mapadani ni kay di ko kung nagasto diri sa among bakasyon. okay ra og bisag pila, sir. Sige. Padadaan ka City Mail. Salamat, sir. May nalanggani kay wara in taon magrabihing imong manghod. Makagawas ra siya ron. Salamat taon. Unya ako, ma. Kanus amang ko makagawas. Wa pa'y gisulti ang Dr. Day. Paabot lang ta. Unsa? Unsa wa pa ka mahibaw ka sa ka mabalik? Naghuwat pa man mi sa update sa Dr. Sirgod. Ayaw kong papabot ang dugay nini. Kung dili ka gusto, ilisan ta ka. Sir, Ay, salamat taon kay nauli na gyud ta. muadto na ko sa bahay sa akong amo. Martes na ron. Domingo ra ba ang iyang gusto nga mabalik ko? Unya kay na disgrasya baya ka? Sagdi lang. Muadto lang gyud ko, ma. Dala ko'y gipuli nimo. Unsa, sir? Pero
Pero sir, usa man katuig ang naa sa atong kontrata. Ug Domingo sa lang atong sabot kung mobalik ka. Ha? Pero wag ka mo tuman. Sige sir, magkuha na lang ko sa akong mga butang. Dili pwede. Nga naman sir. Nalimot ka? Utangan ka pa nako. Unya na nimo makuha kung makabayad na ka. Mahimo din na sir. Pwede ba tagang ireklamo ana sir? Unsa? Ireklamo ko nimo? Ikiha ko nimo? O sige, buhata. Magkiniha ay ta. Sir Roger. Nakatumong gyud kog amo nga way konsiderasyon. Bisag unsaon ako pasabot, dili na gyud siya modawat og katarungan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakautang ko og 7,000 sa akong amo tungod kay na disgrasya ko. Ug wa pa ni nako mabayri. Mahimo ba di ay nga dili niya ihatag ang akong mga gamit kung dili pa ko makabayad? Ikaduhang pangutana, pinirmahan ng trata nga usa to nga magtrabaho sa ilaha. Mahimo nga akong ra ko nilang an sayon, kinakuha ko sila og lain tabang. Pangutana, apil sa among kontrata nga niuyon ko nga modawat og 6,000 nga sweldo. 5,000 ra unta, unya kay dili man sila gusto nga mulihok sa akong mga benefits, ilang gihimo nga 6,000. Og ako na lang ning gidawat kay nagkinahanglan kay kong trabaho. Mahimo ba na akong i-appeal sa akong kaso batok nila? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gihagit ko sa akong amo og kinihaay. Mahimo ba kung matabangan ko sa public attorney ning akong sitwasyon karon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nini. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Batanen. It's my voice, it's me today. Ako'y muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto. Legal, of course, sa mga pangutana na to nga medical nas Dr. Rene Obra. Inyong mga pangutana, problemang emosyonal, ay, ano mang yun ni, ato ang mga pangutana, kabahin sa mga atong mga butang, ato ang mga legal nga mga dokumento, ug naa lang yo'y nagbother ninyo din ha. Ipada na inyong suwat, ato ng stulyaan, atong suwayag sulbad, atong pagahisgutan para mugaan-gaan ang inyong pamatig paminaw. Please guys, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat diri namo, muna ay namog kaikog, ipadagin ang inyong mga suwat, anywhere, anytime, na ay mail, na ay email, na ay Facebook, sharo pa mo din ha. And shout out sa mga naminaw nato, no, pinagi sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Keep it coming, keep liking, keep following. More than 1 million followers. Timailhan sa inyuhang pagsalig sa ato ang stasyon ug sa kredibilidad sa ato ang mga angkor ug sa ato ang mga programa nga nakahatag og dili lang og impormasyon but also kalipay og entertainment, no? Over the years, ang kiniyang Akong Suliran is one of the longest running radio program diri sa nasod, no? Mapaminaw na ta sa una lang diri ras Visayas, Kahuman, ani gawas-gawas taga may Mindanao, and then Luzon, Visayas, Mindanao, but right now because of Facebook ug YouTube, all over the world na ta guys. World class ta. Shout out sa mga naminaw nato, sa mga naminaw sa gawas sa nasod. Salamat for being one of the modern Filipino heroes nato. Ang ato ang mga OFW. Di gyud lali magtrabaho sa gawas guys. Sus, ang kanang ilahang mga gisinati, giagian din ha. Wa gid mo kabaw. Kamong naa diri na padadaan sa mga dolyares, nagpahayahay, huy, tabang mog tigom. Tingay ka nang inyong gipada sa inyong mga papa, tiyo, tiya, igsoon, giskatter na ninyo, o rinyo ra nang gigasto sa inyong mga laki, mga kikirog, unsa pa din ha, mauwaw mo. Dili gyud lalim. Katong mga, unsa man tong mga siniha, ha, akong gitanaw, katong mga hello, love, goodbye, sa akong tamang naminaw, nananaw man ta ato. Pero that's really true, no? Dili ito sayon ilang mga giagian nga, diskarte diri, trabaho dito, ngitag part-time dito,
para lang mapunong balikbayan ba unya kita, di lang mahatag ang cellphone nga atong gusto, kay ato ang gusto kanigyod nga model, no? Kay abi iPhone 17 na niya ang gihatag 14, di tang lipay, baga mugnaw. Ayaw mo pag-ingon ana, kay dili sa iyo ng ilahang giagian, no? So kudos, mabuhi mo din ha. Letter sender na to karong adlaw si Nene. Punto legal ni ang iyahang pangutana gipadala taga Banilad, Cebu City. Si Nene naa ni siya'y gisudlan nga trabaho, no? Isip helper, katabang pero murag pag uli niya, no, murang na disgrasya manggud to siya. Unya nad-admit siya og sa iyahang igsuon, no, nya murang dako po gasto. So murang gahi-gahi po tong iyang amo sigon tatong napaminaw drama kaganina. So mao ni iyang mga pangutana. Nakautang manggud to siya City Mail sa iyahang amo tungod kay na disgrasya siya. Nya wa pa niya nabayran. Mahimo ba di ay nga dili nila ihatag sa ang akong mga gamit kung dili pa ko nila mabayran? Di gyud unta na pwede, no? Kay wa man mo nagsabot nga motoy garantiya. Utang lahi na siya. Ang imong mga butang is yours. Unless ning ingon ka nga arisa ni nimo mao ni mahug prinda ba, mahug og lukat, dili na pwede niya nga diha ra na niya ang mga butang. Hadlok sa siya di mabayran. Pero kagamay ra ang City Mail in town. Uy, no? Para lang gyud ta makakuantas ato ang mga katabang. I agree with you, Nene. Bati ug batasan ng imuhang agaw nimo agaw batawa ka na basta imong amo, no? Grabe naman sad, may maggituyo to nimo ang imuhang pag-utang kay parang nag-shopping ka, na aksidente baya ka. You know, kung maayo pa siyag batasan ang kanang 7,000, wa na lang gid unta na niya pabayri. Kay kani ba yang mga katabang nato mga sukintig paminaw kanang kasagaran, and let's admit it, ang kani ilang mga gidawat nga sweldo di baya gid na commensurate sa kahayahay nga ato ang gibati gisinati kay naa sila sus in town. Ultimo pagkuhag tubig, di na gud ta kabarog kay naa sila, no? Ako grateful kay kunya mo bitaw ng katabang, kasambahay, kauban sa balay. Di ginamingon kag maid, hilas kay mo anak gyud. Kauban, you treat them. We are supposed to treat them as a family, no? Ayaw gyud na sila i-look down. We should be very grateful to them and they deserve to be treated better. Okay? Ikaduhang pangutana, naami pinirmahan nga kontrata nga usa kuno siya katuig magtrabaho nila. Maghimo ba di ay nga taktakon ra ko nila ingon anak kasayon og nakakuha na sila og laing katabang. Kung naamoy kontrata, naamay kasambahay lo, pwede na nimo i-assert nga di kaniya basta-basta pwede taktakon. Kung unsa man po'y rason. I think, base sa imuhang gipirmahan nga kontrata, magamit na nimo moadto ka dito sa Department of Labor and Employment para magkahusay mo, no? Dili ingon nga mukiha ka, dili. Kanang labor ayaw na ninyo og lain na og sabot, no? Even ang kanang mga agawon, mga tag-iya, mga kumpanya, mga employer, no? Di mo malain kung mo file sila ang empleyado sa DOLE. Kay ang level og stage ana, di pa man nakiha at the first level, no? Single entry level pa man na, mediation pa man na, suwayan pa man mughusay ana, no? Di pa man na siya kaso. Unya ra man na siya ma-convert into a labor case kung inigpatawag ninyo, magstorya mo, di mo magkahusay. Ayaw mo kalain ana. Itagaan pa mo gigayon magkahusay. Daw, ikatulong pangutana, apil sa among kontrata nga niuyon ko nga mudawat og 6,000 sweldo. 5,000 unta unya dili man sila gustong mulihok sa akong mga benefits. Ilang gihimong 6,000. Og iya na lang kunong gidawat kay naginahanglan kayo sa trabaho. Mahimo ba kuno niyang i-appeal ingon ana nga kaso batok nila? Well, legally speaking, entitled man ka to the benefits pero timan isad nga gihimo baya niyang 6,000 kay disugot mampug ka, no? Nga mo appeal na sa imuhang benefits nga pwede man gud unta to nga ang kato boy ikaw na lay ni personal og bayad pod ato on your own, no? So ayaw lang sad kay kabaw mampug ka nga mautoy tumong ug mao pod toy sabot ninyo nga instead of 5,000 kay wa may benefits 6,000 appeal na ang benefits, so supposed to be ang 1,000 ana gibayad unta to nimo, okay? Ayaw sad, no? Ikaw pa to katapusang pangutana, gihagit ko sa akong amo og kinihaay, oy isog si ate. Mahimo ko bang matabangan og public attorney ang kaning iyang sitwasyon karon? Of course, yes. Kung maglisod ka, naay mga avenues, naay mga agencies nga mahimong motabang nimo no sama sa public attorney's office, no?
para malamdagan ka. Pero sa Sena, no, kung ato kag labor, katong first level akong giingon nimo, di man na magkinahanglan og abogado, gani gidili ang abogado, di pwede. Dapat ang maghusay kamura gyud ang imong amo og ikaw. Kay para why mo influence ninyong duha. So pwede ra gyud nga wala pa at that level and hopefully mahusay mo diha at that level, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.